Ah, musugas akong tabanog, uy. Mura mag-jet plane. Usbo na ako palupad, bay. Dara, karon. Kusog lupad, ha? Ngi, hinay man. Wato na ako sa unahan, bay. Mangita kong airplane. Kondisyon na sa kong jet plane, uy. O, pakupakay mga visa, bay. Ikag Japan. Ako gining ampingan kay di basta-basta ning gastuan ning jet plane. Pero tayo sa mula ka sa ko kay biglain akong tiyan. Hello, wow! Kisa man ang jet plane, bay. Umadang paulon, bi. Wow! Hindi utang na jet plane, oy. Hindi kay, bay. Laki sa kitagyan no? Hindi ka makigsabad, oh. Mag-uray ko nag-wish. Kitaan din ako kung wish, bay. Pero wala mas siguro tag-iya, bay. Istingan na ako paandar, bi. Wow! Duta, uy! Amazing kay, bay. Kaya na yung mga wings, oh. Lima ni ron. Kung saan ka na ako ni pagpaandar. Asa ka susi, ani. Ay, basig, pagpuploko na ni mga kilid-kilid. Kanyo? Ano? Huwag dili, man. Ay, basig dari. Dili, gapon. Ay, basing pirahuni. Pariya sa pirari ba? Wow! Andar na, bay! Karoon! Sa wakas, makadrive niyo ko sa kong pangarap ng jet plane! Bidabi, ako eksibisyonan! Bahala ka dia, dili ba na mo ha? Usan dili, kuha nga, kuha man na. Naog dia, naog. Bahala ka, wala ni pangalan ni mo. Hala, gusto na ni papalong di ay. Col, saan mo ni pagpalong? Bahala ka dia, nagpalong kay ka. Sorry, di naman ako kapalong eh. Natagan kita ba? Taiwan ay bako! Huh?